Hello everyone, greetings from Dipolog City and welcome once again to LV Amor Cares. Ang ato karong hisgut-hisgutan, may tungod na usab sa kabuhi. Tingali ang uban nga mga katawhan murag kuan bitaw mura og pulan og pinaminaw aning mga kabuhi. Apan adunay mga tawo nga daghan pagyud pud kaayo nga wala maka sinapi kung unsaon gayud pagdala ang kabuhi. Sa mao kanang atong hisgut-hisgutan karon, nasayod makamong ang kabuhi usahay makababag ka na siya sa ato ang professional growth o wala ka mo mubati ni ana, ang ubang tao mibati ni ana. Ano na ako'y na ilhan nga mahadlok siya mo atubang sa interview oral o written kung mga apply siya trabaho tungod kay mahadlok siya ka muandar ang iyang kabuhi. So mao kana no, usa kana siya sa babag nga nganong ang daghan kaayo ang mga kaigsuuna nato nga wala mo abroad, wala mo take og exam sa kuan tungod yan ang kabuhi, no? So luoy usab kaayo kung magpadayon ka na. Ang akong share ni ana sa dili pa kamo mo take og oral og written exam, pag inom na lang mudaan og PPI kanang proton pump inhibitor or kana bang gitawag atong mga ranitidine, mga famotidine, kanang mga cimetidine, uban pa ni ana no, kanang mga H2 blocker kana siya no, alang kana siya sa kabuhi tungod kay daghan jud kaayo ang gihasulan ni anang kabuhi. Gani ang title gani karon sa ato ang video mao kanang kabuhi babag ba sa atong kalampusan or something like that no. So mo kana nga ako gikining gigama kani adto sa aduna pa ako'y acid reflux kan nag-antos pagid ko niya ng kabuhi tinuod gyud makahimo gid siya, makahinder kana siya no. Kung do na kitay mga importante kay lakaw makahinder kana tungod kay gikabuhi na ngano nga gikabuhi na kita bisag wala pa kita sa actual gyud nga event or actual nga place tungod kay tensionado na kita. So na tense na kita, wala na kita kay balong siya itong buhaton. So all the while ang ato na lang mahinungduman nga ang acid misaka na paingon sa ato ang kasing-kasing or sa ato ang throat, sa ato ang esophagus no. So diha maglain dahil ng atong ginawa tungod ni anak. Maglain man gyud, di man gyud ka mingon nga okay ra ni dili ta okay kung naanag ka ng kabuhi no, panington din tagdoro, bugnaw nga singot, gipanuhot na dayon ta dayon kanang gitawag nato og magpanik na dayon ta, nervyos na dayon kay di na ta kaginhawa ka nag heartburn na tungod sa acid usab. So ang akong i-share lang ikasulti nga kon before kita mo take sa exam oral o written kung mga flight kitag trabaho, inom na lang daan og PPI 30 minutes before breakfast or before kita mo kaon or before kita mo sulong ni anang mga oral o written exam no. Moinom na lang kitag PPI no, 40 mg. So mao kana ang uban pa nga mga babag sa atong mga professional growth kung aduna kitay kabuhi. Dili man kay jutay ra ang dunay kabuhi, hapit sa tanang tawo nga akong naistorya aduna gid sila'y gibati nga acid reflux. Madoktor man, maabogado, mahuwis, kaduna ko'y mga kaila nga naapod sila ni anang mga acid reflux. So tungod tingali kay kaning emotion bitaw mga feeling naamang gud na diha kun huwis, kun abogado, kun doctor, kun engineer, apektado man gid ang atong mga emotion tungod sa atong nature of work sa trabaho mga pasyente no. Dunay makapasuko nato, dunay makapaguol nato, dunay makapa inguna na tanan no. Doon na gani ko'y nahibawan nga huwis nga akong ina nga oy naapod ay kani ana acid reflux or kabuhi check naa ako mga kauban puro na doon acid reflux. So maglikay sad sila sa kaon pero usahay lagi kani bitang gahit man itag ulo di pang kita patuo moinom na lang sila og PPI or ranitidine or famotidine or cimetidine whatever or kana na ang antacid no. So ang uban kapuyan na lang og inom, kanina lang antacid na lang i-mantener. No? Dayon may oras lang, wala ba'y sulban ang kabuhi? Naaman, kung magkugi lang dito, magpa-ultrasound, no? Sa ako nang giingon, magpa-ultrasound, tungod kay kanang na ang mga gallstones, mga kidney stones, uban pang mga mass, nga muturok niya sa ilaw sa ato ang internal organ, no? Kanang sa atong
dire sa kana sa ovary, sa uterus, sa spleen, sa tanan-tanan ana, mumimik kana siya og acid reflux, no? Pero nagyoy uban na mo gina siya hinungdan. Pareho sa akong kaso, pag humana gikuha ng akong gallbladder, nawala ang akong acid reflux. So ako karon nag-share na lang ko sa akong mga experiences in the past kadtong naa pa ko ni anang acid reflux. Gawas pa sa mag-aslo ang atong ginhawa, maglain ang atong paminaw, ang magpanik ta, mag nervyos na dayon, pero actually gapanik lang gid ta, discomfort man guna siya. Di ta kay balo maglain atong ginawa, murag mag heartburn ta, mingon nita nga do na magkakoy sakit sa kasing-kasing, no? Ang lain pa ni ana hubak, kanang dili ka asthmatic unya all the while gihubak ka kanang na ipa-check ka na ang atong ang gastro tract nato, no, kay tingali og acid kana mao nang niya gihubak. Although do na gyud hubakon by nature, no, pagkatawag din lang kana hubakon sila, mingon sila nga dili na siya inborn allergy na. Amot lang ka kay ang akong papa was asthmatic, ako pud asthmatic, pero uban akong mga igsoon dili man asthmatic. So mo na nga umingon og pagkaon, pareho kami gikaon, no? So dili sila hubakon, ako hubakon. Liwat tingali ko sa akong papa. Kay ang akong mama dili man pud asthmatic, ang akong papa asthmatic, so ako mo ihing liwat, no? So ingon ana unya dugangan pa na dun ako'y acid reflux, sing samot ang akong hubak. So mao kana siya nga makahinder kana siya. Ang uban dili ganahan mo attend og party tungod kay makakaon na pud unya og kontra sa ilang ginawa, mag acid reflux na pod, no, or magkabuhi na pod. So ang uban dili mo travel sa lain nga lugar kayo niya og kabuhi na pod, no? Labi na di sila kadalang tambal, agoy mura na gid sila og maratol ni anak, no? Hala, wa ko kadalang tambal. Why do mo hapit sa tawong butika kay mo palit kog kuan. So ingon na anak, no, daghan kayo bang mga panghadlok, no, manghadlok sila nga mo take og exam sa oral kay nagbuandar ang ilang kabuhi. Do na gyud uban nga dili pa gani makasugod og istorya, gikabuhi na nawa na Ginoon, di na Ginoon ka istorya kay ginervyos na, no, galain na ang ginhawa. So mo na katoy akong i-advise nga mo inom og PPI, no, sa dili pa mo take og exam or kanang mga oral or written exam, dili pa mo saka sa stage aron mo deliver ang speech, dayon kanang dili lang ma-stress, no, dili lang ma-stress. Tingali ka na uban nga balik sa ninyang istorya oy na maingon ana man gyud na kay kanang uban wa man pud makakita sa previous nato nga videos. So hopefully kani nga video makita usab sa uban, no. So mao kana kanang kabuhi makababag kana siya sa atong kalambuan or kalampusan. Kana bang mo forward na unta ta pero niya maha-backward tungod kay mahadlok tungod niya ng kabuhi. So ang kinabuhi kung adunay kabuhi na di gina magkadimao di gina magkadimao acid reflux muandar gid ana nay uban mingon nako na do na magugoy gipasuso den lain akong paminaw nay malipong ko. So ingon ana, no, tanawa lang ninyo ang atong playlist daghan tag mga videos bahin ni ana, no. So I hope nga nakahatag ra pud ko ninyo og information kung unsaon kana. Ayo lang kahadlok atong i-control ang kabuhi, dili nato tugutan nga ang kabuhi maoy mo control sa atong kinabuhi, no. So wala na karon as of this time, no. So daghan pa gud unta nga atong hisgutanan bitaw bahin sa panglawas, pero murag akong paminaw murag daghan gud ang kabuhi. Daghan gid ang kabuhi. So dili lang ta magpaulipon ni ang kabuhi, ari ta maglingaw-lingaw ta, no, maglingaw-lingaw ta. And so have a good and godly day everyone, and when the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So mao ra gina siya, faith alone o kanang a closer walk with him. Spiritually usahay ko ang atong gibati nga mga sakit-sakit spiritual man gud na in nature, no. So mao na ngano may kong spiritual kanang masuko ta spiritual man ha maka saka ang atong acid reflux kanang stress
worry, kanang fear, kanang doubt, negative mangguna siya nga mga causes, so mo-cause na siya acid reflux, no? So ingon ana ka maldita ang kabuhi, acid reflux, hyperacidity, uban pa mga gastroesophageal reflux disease, daghan guna siya hangtod ang uban ulcer, no? Kaon mo aron di mo magka-ulcer. Ang dunay mga kabuhi ayaw mo palabig pabusog, ayaw pud mo pagutom. Ang ulcer kaon gyud aron dili magka-ulcer. So mao kana babay mga palangga hangtod sa sunod, no? Hangtod sa sunod. So if you like the content of this channel or this video, you know what to do. Click all the clickables and comment your comment, no? Ug unsay inyong comment, ug unsay gusto ninyo nga subject matter nga atong i-discuss dinhi, bisag usa lang kabuok ako ginang igaman og video, no? So mao lang kana, bye for now, og again and again, have a good and godly day everyone, and please remember this: Jesus loves everybody. Everybody. He is calling us all. No? So, mao kana. Bye for now. Salamat kaayo sa inyong paminaw. Love you guys.